Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Dios sa Espiritu Santo. Ang grasya sa kalinaw sa Ginoo, sa Dios atong Amahan og ni Hesukristo atong Ginoo mana kaninyo. No? Siguro first time yung nakita ko ninyo nga nag-celebrate ani nga simbahan, no? Magpailaila lang ko ninyo kay basig wala mo kaila. Actually, taga dinhi ko, taga Mingnanilya ko. Ako si Father Tito Abilia, no? Dinhi ko nabunyagan, dinhi sa ko na naka-receive og kaning confirmation sa bata pa. Then I studied engineering, nagtrabaho ko sa Pasar sa Leyte until that was 1999. I was sent to seminary in Rome. So from there until now, I was belong to the Diocese of Roma. So ang akong obispo ang Santo Papa. So pasensya lang mo kay usay magkinamuti ko sa akong Bisaya, no? Naanad man ko og Italian. So i-mix lang nako kay misa man Bisaya. So I have to say it ang uban na ni in English, okay? I hope masabta nato, no? So magpasalamat ta sa Ginoo nga gitawag ta niya dinhi sa pagtigom sa pagpasalamat, pagdayeg, especially kay ang Eucharist meaning pasalamat, no? So usa man atong pasalamatan sa Ginoo ang mga grasya. So importante kayo nga ni sulod ta sa bag-o nga tuig nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. So my dear brothers and sisters, my igsoon, let us ask the Lord, no? Igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsalig sa santos nga misa. Kalayon unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan og pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
himaya sa kalitasan. Ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos sa yuta. Yesu Kristo, oh Diyos. Magampo kita. O Diyos, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan. Pinagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinagi sa kahayag sa pagtuo. Makasud-ong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Bangon, Jerusalem, og sidlak, kay miabot na ang imong kahayag ug ang himaya sa Ginoo. Misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa katngiog. Apan ang Ginoo musidlak kanimo ug makita diha kanimo. Ang iyang himaya mao ang kanasuran nga moduol sa imong kahayag ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak, lalaki, ug kuguson ang imong mga anak nga mga babayi. Malipay kagayud inigakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing, tungod sa kahinam. Kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo, sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugayang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nagantos. Ang katarong mulambos sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw. Ang tud nga mawala na'y buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat, ngadto sa dagat, ug gikan sa subang ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang mga hari sa Tarsis, ug ang mga pulo magdala og mga kasa. Mga hari sa Arabia, ug Seba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud magalagad kaniya. Ay magluwas siya sa kabus, kung magsangpit siya. Ug sa nagantos diha, nga walay mutabang kaniya. Maluy siya sa ubos, ug sa kabus. Luwason niyang mga kinabuhi sa kabus. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha
nakadungog kamo, nga ang Diyos pinagi siyang grasya, naghatag ka na ko nining buhata, alang sa inyong kayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Diyos kanako, ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala na kinigibutyag nga tus sa mga tao, apan karon gipadayag na kinis sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles o mga propeta. Ang tinago mao ang mga pinaagi sa Ebanghelyo, ang mga dili Hudiyo. Sama sa mga Hudiyo, makadawab usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas, ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaak kaninyo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea. Sa panahon ni Hari Herodes, unya may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, og muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkakita ni Hari Herodes nini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari og mga magtutudlo sa balaod, og gipangutana niya sila, asa man natawo ang Mesiyas. Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Juda, dili kay iwit sa mga dagkong lungsod sa Juda, kay maggikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga doong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago sa iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya ang iyang gipaadtos sila sa Bethlehem og giingnan, lakaw kamo og pangitaan ninyo pagayo ang bata, og makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron muadto ako og musimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila, samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao
gihapong bituon nga nakita nila dito sa sidlakan og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayud nahimutangan sa bata. Nalipay sila pagayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay sa og ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila og misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa og mihalad sila kaniya bulawan, insenso og mira. Pinagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios nga dili pagbalik ngadto kang Herodes busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa tinuod, this is my third time nga nakamisa ko dire. My first time nga nakamisa ko, it was my first mass after my ordination, no? And the second mass that was 2008, kining kasal sa akong pagumangkon. Then this is today is my third mass. Murag dili naman ko taga din eh. Actually, I belong to the Diocese of Rome, nasa kuy parokya. So, ang akong obispo mao ang Santo Papa. I supposed to be there, no? Kay closure man sa kining sa Jubilee year, no? Pero nagpasalamat na sa Ginoo kay nagdahom jud ko nga maki-experience og Pasko dinhi sa Pilipinas. Kay lahi man gud ang atong Pasko, no? Ang buhi ang atong Pasko dire. Ngadto kay we celebrate the Mass, then we do the kining champagne, no? Mag cheers, then after that mamauli na mga tulog. Then the following day during Christmas Day or New Year Eve, wala na. Normal days. So, nga na mi sa Roma, nga na mi sa Europe. So, lahi gyud. So, diri makita na to, feel pa na to ang spirit sa Christmas. No? So, pag-ari na ko din akong gi-prepare, gigikan pa kong ormok. No? Nag-prepare ko sa second Sunday after Christmas. So, anticipate man ang Epiphany, ko sige na lang. So, 30 minutes ago, mo pa akong preparation. So, I hope the Holy Spirit, together with Virgin Mary, no, matabangan ko nga I could give you some words, no? Kaya importante maguni nga atong hinuklugan, tama ba? No? We have to reflect, no, ang kaning misteryo sa kahayag. Ngayon, muhisgot tag misteryo sa kahayag, meaning the revelation. Unsa man ang revelation? Mo ni sa gipakita sa Ginoo ngadto para alang sa mga katauhan, no? So importante kayo nga ato sa ni makita diha sa atong pagtuo, diha sa atong mga sa grasya sa pagtuo, nga makita nato how God is good, how God is continue revealing His love, His mercy to us, no? Mismo tag kaning revelation or gitawag nag epiphany. Sa Italia pa na epifania, no? Epifania meaning revelation, manifestation, no? Unsa may gi-manifest sa Ginoo, no? Kung mag-ampo kag rosaryo, mao sa ang rosaryo, mao ang mystery, the mystery of light, no? Unsa man ang first nga mystery of light? Bunyag. I hope nag-rosaryo mo no every day. Ang ikaduha nga mystery sa kahayag, ang gi-transform sa Ginoo ang tubig, no?
sa wedding of Cana, no? From water turns into wine. Okay? Ang sa may katulo sa manifestation, which is the announcement of the gospel that invites us every day kita para sa atong conversion, no? Sa atong that's why naging ng Salmo 95, today you listen to His voice, harden not your heart. So importante kayo, di na ito tigason ng atong kasing-kasing. Because ang Ginoo gusto siya muhari sa atong kinabuhi. And ikapat, what is the mystery? The mystery of transfiguration sa Mount, asa ka ito nga ganing mountain? No? Tabor, no? And the transfiguration of Jesus Christ, naging si Pedro, Lord, it is better for us to remain here. Let's create 3 tents, no? One for Eliah, one for Moses, one for you. And the last manifestation is the Holy Eucharist. Today is another manifestation nga gipakita sa Ginoo unsa kaayo ang kaning tulo ka hari. Actually, yes, they are hari. They're also kaning nagkuan sila ba? Mga studios na sila mga tao. So, gikan na sila sa mga lain-laing lugar sa kalibutan, and they were attracted. They were pagan but attracted to the light sa usa ka bituon. Mao ba ta na magbutang tag bituon sa itong mga balay. Ngato sa ama sa Roma, ni bituon nga to. Kanarang mga lights nga, kaning mga dancing light, no? Yung nanarami nga to, no? So, dinhi ma-feel yun ako ang parol. Because gagmay pa may elementary pa, pahimuon may isang maestra og parol, no? So, I remember, unsa ka nindot, unsa ka meaningful, kanaday nga gihimo na to nga parol, ibutan to sa balay, mao ni siyang one of the manifestation nga Ginoo nagpakita sa iyang gugma, pinagi usab sa mga tao nga layo sa simbahan. Ang kaning mga 3 kings, they are pagans, but they represent to us, no? Iyang gidalan nila kalabi na kaya mga lagyo sa simbahan, no? Unsa experience nila nga giubanan sila sa usa ka bituon hangtod nga naabot sila kang Herodes, no? Si Herodes gihadlok na siya kay tanaw niya nga ilugan siya sa iyang trono. That's why medyo kuan siya, anis, no? So siya nga, pangitaan ninyo, balik mo sa ako once makita na ninyo ang bata. Pero pagkakita nila sa bata o sila na-experiencehan, nalipay ba sila o nasulog? Nalipay. Dako kayong kalipay. So nga mga igsoon, ang meaning karon nga ang Ginoo gusto nga kita magmalipayon. Kay nga naman, dili na siya ang kaning grasya nga atong nadawat sa Pasko, kaning mga gifts, no, gahapon gikan ko sa Ormoc, sige lang kaon, mga exchanging gifts, but this is not the real gift nga atong gipangita. It's Christ itself na kinahanglan ta ni Kristo. Kay nga naman, sama sa gingon sa first reading, nag-announce sila of the coming of the Messiah, no? Na kahayag, no, nga moabot di sa kalibutan. Kaya ang sa panahon kang prophet Isaiah, they were in exile because of the rebellions sa ilang mga sala. Then, tungod sa kayo sa Ginoo, gitigaan sila o pag-asa. No? And this is what the Lord wants us. Adunay pag-asa. Just like ingon ni San Pablo, no? Nga how na-experience niya ang kaning real revelation. Kinsa man ni si San Pablo, usa ni siya ka kriminal. Usa ni siya she is the author of sa kamatayon ni Saint Stephen, San Stephen. No? Ang katong mga first Christian, iyang gi-persecute. Og naingon si Kristo, Saulo, Saulo, why have you forsaken me? Sa kinsa man ka Ginoo, ako si Kristo nga imong gi-persecute. So, with that encounter, no, while he was on his way towards
pag iyang i-persecute, pamatayon, ipreso to mga first Christian. So, nakita ni San Paulo, despite sa iyang pagkamakasasala, gihatagan siya sa grasya sa Ginoo, kani nga higayon nga ma-encounter niya si Kristo buhi. No? Wala niya ma-experience si Kristo sama sa na-experience sa mga apostoles nga nagsunod sila in 3 years. Si San Pablo after his resurrection. Ma-reflect na ako sa akong kinabuhi kay di pa'y ko ninyo na namo kay sa akong simbahan kanay mga Sabado sa gabi pilar gyud tayo manimbanas mga 30 plus 40 maximum or 50, no? So ngadto sa event sa Roma, mga tao ngadto medyo layo na, no? Nganong nakasulti man ko ninyo mga my dear brothers and sisters, mga igsoon, because nakita sa nako akong kagaligon before, di man ko tigsimba sad, no? Mangutana ko sa kumama kay ang parokya sa una, sa panahon sa una, ang minaliyar, ang God, wa pa man ang lipata, wa pa na ang inyagan. So, pirmi gunin puno ang simbahan. And nangutana ko sa mama while I was in college, nangutana ko, mang, anong dili man ta tigsimba? Anong di man ta manimba? Ato maslingan tigsimba man. Kaya nga, kung gusto kong simba ato, no? So, I remember I was 14 years old, pinugsanay, kaya kung maestra ako igagaw. So, di ko niya papasaron kung dili ko mo musimba o dili mo take sa akong first communion. So, dili ko nag-first communion at the age of 14 years old diri. Nakapurol, nag-t-shirt, chinilas. I still remember in this place. Sentimental kayo ko nga lugar. No? Di man ko tigsimba. After that, I was lost again. Kay nagdako man ko nga akong mga igsoon, akong papa, may gagaw, mga sabungiro. So, para nako Saturday, Sunday, special day. No? So, tuwadyo ko pirmi sa sabungan. So, ang bawalan ako is manok. So, I don't know Jesus Christ. No? Kano sa man ako na-encounter si Kristo when I was working in Pasar. Although, sige na akong simba-simba sa katong katapusan na ako, nga mag-graduate ako sa college, kana manguya ba? Para, kuha lagi, pero mawa ko musulod. That's why di ko musulod, kaya magsigarilyo raman ko. So, tura ko pirmi sa gawas. Mag-water ko niya, magawas siya sa human sa misa. Pero wag yun ko'y desire nga ma-encounter deep in my heart si Kristo. Dito lang nahitabo when it was in 1995, no? When I was working, no, as an engineer sa Pasar, then naka-experience ko great crisis, no? Dakan ko mag-Christian. O dito na-encounter na ko si Kristo, pinagi sa evangelization sa New Catechumenal Way. Wala siguro mo kadungogan na. Sige na kong pangulitaw sa inyong mga pare, every time muli ko dire, pero dili good sila mo open. No? Sige lang. I hope napay hope, napay pag-asa. No? So din na ako na-experience ang, that was 1995. Then I left my job in 1998. Then I was sent, in 1999, I was sent to in Roma. No, actually, I prefer to go in mission. Na-struck ko sa mga kinabuhi, sa mga missionaries, sa mga Italian, mga Spanish, with the family. No? Then they invited me to enter seminary, which I do not know kung saan ang seminaryo. Ang bugiro man ko, nung ko, sige, suwayan. Abi na akong diri sa Pilipinas. So, dito gyapon sa Roma. So, in short, in year 2007, I was ordained by Pope Benedict XVI. So, gato ko nga, pabalik ko na ko sa Pilipinas, but unfortunately, wala good. So, I'm 26, almost 26 years ko na ako sa Roma. So, mauna nga, sometimes, maglisod ko basa sa Bisaya, kaya kung pirming basahon, either English or in Italian, no? So, I hope tagaan tagrasa sa Ginoo in this celebration. Importante kayo ni ang the feast of the Epiphany, no?
Kaya nga naman, after sa encounter sa kaning tulo ka mga hari, wala na sila mobalik. Asa naman sila paingon? Wala sila matog sa bungan. No? Wala na sila matog kang Herodes. O nahimo na silang magsasangyaw. So, all of us are called to be a prophet. We are called to be a witness. No? Wala man na manawag ang Ginoo nga ikaw kinanan maayo ka. Kaya ako sa akong experience og si Kang San Pablo, we are not good. Ako ang nagingon ako mga barkada kay palahubog mo sa ko, babae ron siya nga, nganong napari man ka? I do not know. I don't know unsay nakita sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Anong iya kong gipili nga daghan man ta mga maayo pa sa ako. So, ingani ka maayo ang Ginoo. I hope makita ninyo ang kaning mga lihok sa Ginoo sa inyong kinabuhi. That's why after this Eucharist, I hope kita manglakaw. Asa man, sama sa gibuhat sa mga tulo ka hari. So kaning mga tulo ka hari, before sila nang lakaw, they offer tulo ka gasa, which is bulawan, which is the sign of kingship ni Jesus Christ, insenso, and mira. Unsa man yung bulawan, kita kalipay pasalamat no sa Ginoo pinagi sa atong baptism kay unsa may na-receive sa atong baptism, we receive pagtuo, faith. Unsa na-receive nato sa baptism, di lang kapasaluan sa mga sala. We receive unsa man gihimutang anak sa Dios. And kita na hidugan, we are na anointed, no? And we become priest, prophet, and king. So ingana sadta. So na-experience nato grasya sa Ginoo ang iyang gi-share niya sa ato nga mahimong isip anak sa Dios sama kang Kristo. Paselo ako, taas na kay ko, na akong, naging tong Santo Papa, 8 minutes lang. Pero, kuwan man ko, nalipay ko kay, ikatulo na ako ng misa din kaning lugara. So, I hope makasimba, makamisa pa ko. I don't know when. Kay mularga na siguro, mabalik na ko sa Roma. So, salamat kayo sa inyong pasensya. Amen. Ha? Please stand. Ato i-recite ang atong profession of faith. Tanan, nagatuo kami sa Diyos ang amahan, ang makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Hesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili bisan pinagi kaniya nga himok tungod kanato ta mga tawo o alang sa atong kaluwasan makinaog siya gikan sa langit sa dalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tawo tungod kanato ginansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato magantos siya namatay og ginubong sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasula misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuos sa Amahan o balik siya sa aron pagbibiyan kaya walay katapusan o kami sa Diyos Santo ang Ginoo ang
dagang samahan, Tapos Santos. Alang sa Kristo ang mga sala. Nagapaabot kami sa pag og sa kinabuhi. Biyani si Isos sa kalibutan aron kabigon ang tanang katawhan ngadto kaniya o ngadto sa iyang amahan puno sa pagsalig mutuaw kita sa pagingon. Ginoo kaluy kami nga ang simbahan padayong magkabig sa katawhan ngadto sa atong Ginoo, magampo kita. Ginoo kaluy kami Nga sila nga naa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabus, ug ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang mga panginahanglan, magampo kita. Ginoo kaluy kami Nga sama sa tulo ka maalamong mga tao gikan sa silangan, magmanggihatagon kitang muhalad sa atong mga gasa ug mopaambit niini ngadto sa mga nanginahanglan, magampo kita. Ginoo kaluy kami Nga ang halandong sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita. Ginoo kaluy kami Nga ang mga kalag sa purgatorio, mahawas gikan sa ilang kasakitan ug makasulod na sa langitnong puloy-anan, magampo kita. Ginoo. In a short silence, I invite you, my dear brothers and sisters, to offer your prayers. No? Ato iyan po sa itong mga igsuna to nga layo. Katong mga tao nga wala kailapan ni Hesus Kristo. Katong mga masakiton. Katong mga persecuted. No? Katong mga nasa misyon. So nga tigaan ta sila sa grasya sa Ginoo. Og labi na ato mga kabatanunan karon. Let us pray to the Lord. Ginoo kaloy kami. Langitong Amahan, magpasalamat kami sa imong mga hatag o mga gasa nga imong gibubo kanamo. Amo unta kining himuon sa pagdala sa pagkabig sa imong katawhan nga na kanimo ka ikaw buhi og naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Sudo nga o Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insinso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang sakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan
og imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magapasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa Espiritu Santo o nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay tungod kanamo midupa siya sa cross aron pagbuntog sa kamatayon o pagpadayag sa pagkabanhaw sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o pinagi niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo ug busa uban sa mga anghel ug sa mga santos. Nag-aawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog og pag-ingon santos.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini among alang kanamo ang lawas ug ang dugo ni Jesucristo iamong Ginoo. Sa pagsakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasakit kanimo, mipikas og mihatag niini. Ngadto sa iyang mga tinunan og mingon, dawata, kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag, niini ngadto sa iyang mga tinunan og mingon, dawata, kini og panginom kamo, nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Mistero sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga hingpit kami diha sa gugma, uban ni Leon among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon og amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ngani kanamo makagagahom nga Amahan diha sa kaluwas kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Ato yan po ang pag-ampo ang gitudlo kanato kang Hesus Kristo. Mga ug mabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagod, dinhi sa iyo mengon sala. Ang kalayo na sa matagalan, ihatag ka na karong nagkawa, pasayloan. Sa mga nakasalanan, kami tugyan sa mga dauta, hinunualawa sa dagat. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato ipakita mga igsoon ang atong pag-inigsoonay. Peace be with you. Happy New Year. Peace be with you. Ginoong Hesukristo, ang pagkalawat sa imong lawas og dugo dili unta kundi tungod sa imong ugmaw galuoy. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo din ako ang makalawat kanimo apan ipamulong lamang ang lawas ug ang dugo ni Kristo magamping kanunay kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ginoo sa kanunay og sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa nangitnong kahayag, itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo, ang pagpuyo, magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma sa misteryo sa misteryo nga among gisalmutan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo og manalangin kaninyo ang Dios Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo bukunsad kaninyo og magpabilin sa kaninyo kanunay. Amen. Tapos ng misa ato nagyalad, let's go in peace. Thanks be to God.